Oh, din ilang giingon din. Bohol Enchanted. Ito sa kay Dio, no? Ora ba sila kuno nga ako nung ang imported nga tarsier. Sa wakas, for the first time, kita na tarsier. Makapanghambog na ko dito sa mga sa Balamban nga Tatay Pisot is kanang looking for tarsier. Problema asa man ang kuan kadre mga tour guide na yun tour guide kay mapakan niya ta ng mga tarsier larba kay na. Sir. Uy. Oh. Sir, sir ato sir. Mayong buntag sir. Ari na nakoy tuyo sir. Oh, sa may tuyo mo. Kuan sir kanang mao ni ang Bohol Enchanted no? Oh, mao ni. Enchanted Bohol. Enchanted. Ay, mao ra gyud basta na ited. Unsa unya sir kanang kuan ko sir taga Sibol ko sir taga Balamban ko sir banya. Ni suri ko diri sir kay ingon sila na ako diri ang imported nga tarsier. Mao ba? Oh, imported nga tarsier banya gusto ko makakita sir. Kay Ako sa dinoon sir. Kuar man ko ako atiman diri ko sir kinir Ano? mga buwak ko sir kay ako ra may gipiyal niya. Na siguro na dito bahin sa Bikas o sa unahan. Pangutala lang dito kay ako sa diri ako kibaw man. wa di ka kibaw di na. Ingon sila na ako diri sa Enchanted Bohol Enchanted. Oh, kini mao bitaw ni Enchanted Bohol. Enchanted Bohol. Oh, Pwede mo kuyugan sir. Kuyugan lang ko ni mga to sir kay wa mo ko ka. di ko pasali ka na si Roy. Ano naman? Kanang test sila taisir Tarsier. tarser. Oh. Yawan ko ana. Ano kuyon mo ka? Makita ko siyang naong maghinumdum sa kuskong naong. Klaro di sir. Ay pingana sir. Imo mo sana i-lockdown na imo ko galingon. Nga di kayo naong sa nailang gisungsungol ko bisig pag abot pa lang ako diri sa una nang apply ko. Igor ko mag atiman sa mga buwak. Imbis nga ako gyud nun mo bantay dito kay ganahan nun takay ko nga kaming mga pareha og naong magkuyog. Di kuyugan lang dito nimo sir kay kuan hayang ko sir. Turista bi ako. Bisita bi ako. Kuyugan lang ko sir. Naam ka dito unahan. O nay sundan o sige kuyugan natin ka kay hiyang nyo ka. Sige. Sir, din hila ko tamban sir kay kana diha sir kanang naidagang tao sir. Mao na diha niya. Kay nganlan sir nawahilong kay sila sudno. Mo na ada mga tarsir. Una diha niya kay nganlan musud ka hilong gi ka diha sir. Dili lang ko maghuwat nimo sir. Di ko pwede mo sabak dito. Oh, ayaw yung pagsaba sir kay kung musaba ka. Manhagan man lukso man ako. Kuyog lang tangad to. Dili lang ko mo lagi sir kay mahadok na nako. Bungot sa ako. Sige niya ako lang wata ko diri. Ungot mo nanti ka diri sir. Sige. Sige Paghinay ko dito sa Purmas tarsir. Paghinay lagi sir ha. Oh. Ingon man itong nagpantay guys nga. Hindi ko na magsapa. Guys, so man naman tag laa guys. Balik tag uli. Oy, sir. Sa diri sir. Mao ni ay kanunon sa tarsier. Nga pwede po ni siya tao. Ang makakaon sa tao ani mao ni pinaka ma-active ta. Oh. Ini uli sa ato Unsa sir? Worm. Worm. Worm kuno guys, worm. Worm. Worm.
mo ni gikaon. Pwede rin kanon sa tao sir. Pwede ka doon sa tao. Ja, atong i-try na to para makita mo kung unsang lasa or lami. Okay. Di na kanon, di na luod sir. Adi ni luod ni. Ha? Lami kayo ni kanon. Hindi ka na sir. Atong try na to ha. Di niya sir. Kisay nga mo sir, para mailhan sir sa ato ang mga viewers. Julius ang ngan baslot ang apelyido taga Uwako Bilar. Bilar. No, Bilar. Uwak Bilar. Uwak Bilar. Joel Julius Baslot. Baslot. Yan. Taga Purok Size sa sitio Kangagnay, Bilar. Okay. Mao ni ay kanunon sa Tarsier. Ato nang i-try na to kay mao ni tawag og petis para maibawaan niyo na to kung saan kalami. Okay. Yummy. Unsa lasa sir? Ang lasa ni mura sinijag buhi nga mais na alat-alat gamay na matamis. Yummy. Ikaw sir, try lang. Sir! Sir! Patay sir, nindot aja dari dito sa may Tarsier sir ay. Nindot lagi kayo dito sir. Yan ay mo kong gibiyaan nga, nangita mo ko nimo. Kinsa may dimbiya nimo nga ibaw biya ka nga madlok na nako mga Tarsier. Hindi, nindot kaya to sir, ibabalik na to. Ayun lagi. Ayun sir, tingin ko. Paminaw sa. Importante kay sir nga makasulga nga to sa may Tarsier. Nga naman, Ganahan jud ko sir kay madlok ni ka Tarsier. madlok ko sa Tarsier kon. Di, nindot kay sir nga musujo ka dito. Dili lagi ko sir, dili. Maluya kayo. Para makakita sila sa ilang amahan.